Guys, kini nga to ang sambingay karon about tithing o kaning gitawag og ikapulo. Guys, daghan pa kayo rong nabugatan sa ikapulo or ikaw siguro nakaagi ka og ikapulo and dunay time nga murag feel nimo nga murag bugat kayong iuli ang ikapulo. So kini atong sambingay karon controversial ni nga topic tungod kay dunay mga anti-tithing Christian dili tig ikapuluan, doon na po'y Christian nga faithful gud sila sa ilang ikapulo. So kini nga sambingay alang kini sa mga tig ikapuluan na unya nabugatan sila sa ilang ikapulo. Doon na ba day Kristiyano na nabugatan sa ikapulo? So nini nga sambingay para mas masabtan nato, and be sure nga nakasubscribe ka sa ato ang YouTube channel para updated ka sa atong daghang mga sambingay. Actually guys, nanatay daghang sambingay dira, paki-scroll up lang, pili lang sa mga video dira sa atong mga sambingay. Kani mga sambingay nato pwede kay ni magamit as a preaching illustration kung usa ka maguwali, usa ka leader, usa ka tigsangyaw sa pulong sa Ginoo. Naatay nagkalaing-laing mga content, mga specific about mga title sa atong mga sambingay nga pwede kayo mahaom sa unsa man nga occasion, unsa mga topic nga atong pagagamiton. So pagkipili lang sa atong mga sambingay. Okay, so di ta maglangan para masabtan nato ang maong sambingay about sa tithing or ikapulo. Yun ani ang storya. Dunay usa ka tawo nga problema o kaning gitawag og problemado nga tawo. Pero ang iyang na problemahan guys is kaning about sa ikapulo o tithing. Nganong nga problema sa guys tungod kay inani ang senaryo. Sa dihang gamay pa sag income, sayon ra kayo niya ang pag-uli sa ikapulo o paghatod sa ikapulo dito sa templo. Sumala sa ingon sa Malakias 3:10. So niabot sa point nga gibless siya sa Ginoo, ni dako ang iyang business, ni dako siya og income. So diha na nagsugod og kaproblema siya sa iyang tithing o sa iyang pagka-faithful. From the start faithful siya, pero niabot sa point nga murag anugunan na siya tungod sa dako na kayo ang ihatod niya dito sa templo. So nagkadako man ang income, nagkadako po na yung ikapulo. So murag feel niya nga problema na siya, ug mas mabugatan na siya sa paghatod kay simpre na anugunan na siya kay dako naman kayo nga kwarta ang ikapulo. So niadto sa kapastor, niyon siya nangayo siya tambag sa usa ka pastor. Pastor, basin na aduna kay mga advice ani sa ako unsa man brad, mutana ang pastor. So niyon siya nga aduna koy problema pastor about sa tithing o kani ikapulo. Sa gamay pa kog income pastor, dili na ko problema ang pag-uli sa ikapulo. Pero karon nga nagkadako na akong negosyo pastor, daghan akong income, dako na ang income, so nagkadako pod ang akong ikapulo. So akong problem pastor kay murag anugunan ko ug nagproblema ko sa pag-uli sa ikapulo kay dako na kayong kwarta. So iniingon ang pastor nga mao ba brad? So niyon ang usa ka nangayog tambag nga pastor basin na kay advice ani sa kuha. So niyon ang pastor nga sige brad, magampo ta kay problema man siguro nimo ang paghatod sa ikapulo, so magpray ta sa Ginoo. So ang content sa prayer sa pastor, inani ang content sa prayer sa pastor. Bill to yang ngalan. Bill ang ngalan sa tao. So inani ang giampo sa pastor sa maong tao. Sa Lord, nasayod ka sa kinabuhi ni Bill. O nasayod ka nga sa diyang gamay pa ang iyang income. Iampo na niya. Nasayod ka nga sa gamay pa ang iyang income. Dili niya problema ang paghatod sa ikapulo o pag-uli sa ikapulo diya nimo Lord. Pero sa dihang nadako na iyang business Lord, dako nang iyang income, dako na sa iyang ikapulo, dinhi na siya nagsugod og kaproblema sa iyang paghatod o pag-uli sa ikapulo. So Lord, para dili siya magkaproblema sa iyang ikapulo sa paghatod sa templo, ikaw ang Dios ang magapaus-o sa iyang negosyo o magapabalik sa iyang negosyo sa kanhi nga gamay og income nga negosyo para dili niya problema.
gipastop siya sa usa ka tao nga nangayo og advice sa hunong sa pastor sa di nahunong ang pastor sa hunong sa pastor sa ako sa malunungan pastor murag dili na nako feel pastor nga bugat ang pag-uli sa ikapulo. So nahulog og na-trap o nakanang na-stop ang pag-ampo sa pastor kay mahatod pa niya dili na kuno niya feel nga nabugatan siya. Insert iuli na daw niya ngano man kay nagampo ang pastor nga ma-decrease ang iyang income, ang iyang negosyo, ma-lose ang iyang ubang income, mawala ang iyang ubang income para nga dili na problemado niya ang ikapulo. So dinhi lang tagutob sa atong mga sambingay. Sa atong sambingay karon. So naa usab mga tawo nga mga tithing, faithful sila from the start. So gibless sa Ginoo kay mao gini usa sa pamaagi nga panalanginan tas Ginoo matud pa sa Malakias 3:10 nga taste me sa English pa taste me and you will see, then I will open the floodgates of heaven and then I will pour out the bountiful blessings sa matag usa. Okay? Yun sa sulaya ako ninyo o makita ninyo nga abrihan ko ang tambuanan sa langit o igabuo ko sa madagayaon gayud ang mga panalangin. So kaning being faithful sa tithing o tithes o ikapulo mo kini ang maka-open sa floodgates. Ang ingon dito floodgates of heaven. Kanang og sa kuan pa na kanang nag-ali sa baha. So ang illustration diri is dunay gaali sample sa suba niya na dunay floodgates, dunay giali nga papugong sa baha. So ang ingon dito i-open na sa Ginoo, I will open the floodgates. So kwaon tong ali but pasabot ragasa ang agi sa tubig. Muna usa ni siya sa blessing, usa ni siya sa makabless sa tawo ang pag-uli sa ikapulo. But sad to say nga adunay mga faithful na unta from the start sa ilang tithing. Pero niabot sa point nga anugunan sila kay nagkadako ng ilang income. Okay. So ngano mang di magkadako ang imong income o atong income tungod kay munay basihan sa Ginoo nga i-bless ta niya. Kanin siya dili ko tugutan nga mudangan ang mga sapat diya sa verse 11 nga dili niya tugutan nga mudangan sa atong mga produkto. So insert nagkaulugan na siya sa dili tugutan nga ato ang mga income, mga wagtang ra hinuon iya kining patubuon. Okay? So muna siya nga ibutang atos tungod una nga if gi-bless ko sa Ginoo tungod sa akong pagka-tither, sa akong pagka-tig-uli sa ikapulo, i-increase guna sa Ginoo. Pero sa moment gani nga mawala imong faithfulness tungod kay nag-increase ang imong income, then anugunan ka sa imong ang ikapulo nga imong igululi unta. Okay? Unsa may situation nato diha is mahimo manggudta nga usa ka tikasan. Kay imo siya nga sa unsang bahin nga nakapanikas ang tao sa Malakias 2:8 abot sa 9 sa mga halad ug mga ikapulo. So lisod kaayo nga matikasan ta. So mahitabo po na nga kita pod pagatikasan. Insert mo balo sa ato ang ipugas. Pero kung kabalutang muuli, kabalutang faithful ta bisan magkadako atong income pero dili ta magproblema. Ang problema man gud ani is pag-anad ra man gyud sa atong kasing-kasing kay once nga maanad ka sa tithing sa pag-uli sa ikapulo dili na problema ang pag-uli niini kung naanad na atong kasing-kasing. Munang gisugod gani ta sa gamay income then nakauli ta so gibless ta sa Ginoo padaka na po niya din iuli gyapon ta hangtod nga i-level up na po niya din muuli gyapon ta niya hangtod nga i-level up mag-level up daghang mga blessing mga opportunity maabot sa tuwa but inumdumi ni sa panahon nga mawala atong faithfulness sa pag-uli dira mubalik kini og decrease ang atong mga blessing. So muna magpadayon gid ta kung nakasabot ka sa tithing. So dapat dili mawala sa ato ang faithfulness kay kung mawala ang faithfulness niini lisod pug kaayo nahimo kitang usa ka tikasan sa atubangan sa Ginoo. Okay? So pasensya na sa mga anti-tithing Christian dira. Di nato mablame sila kay mao pod ang ilang prinsipyo nga wala kuno sa New Testament ang ang tithes. But dili pud ta
maka-judge nila pandili dapat dili buta sila mag-judge ani mga nag-tights kay dako man kayo daghan mga testimony sa mga tighter karon nga nag-uli sila sa ikapulo. Grabe ang blessing nga nadawat nila. Daghan kayo nagkalain-lain mga testimony nga because of being faithful sa tithes uli nila. So nagkalain-lain pamagi pud nga daghan po mga oportunidad nga naangkon silang kinabuhi and they will bless. Grabe ang mga blessing nila muna siya. Okay, so di nila takutob sa ato ang sambingay o kung doon na kay nakatunan o challenge sa imo about tithing. So ask God, pangayo sa Ginoo ang kaalam kung i-practice ba nimo ni o kung muuli ba ka. Hinumdumi nga ang Dios mahimuot sa ato siya gyud manghatag nato and bountiful blessing kung siya mahimuot sa atong kinabuhi. Okay, so daghang salamat kung bago pa ka nga channel, ayo kalimot sa pag-subscribe kay daghan pa kayo tang mga sambingay o kung daghan kang mga plano nga mobisita sa atong mga video about sambingay, paki-scroll up lang, pakipili lang sa atong mga topic by topic ang atong mga sambingay about obedience, about disobedience na atanan ang atong mga sambingay. Daghan pa gyud tang umabot mga sambingay. So all you have to do is to subscribe, click the notification bell para ma-notify ka in every upload sa ato ang mga sambingay. Matagabi do na kitay sambingay nga ato ang gina-upload. Okay? So God bless, igsuon ko diha sa Ginoo. Be faithful sa atong mga tithing, sa atong mga pag-uli sa atong ikapulo. God bless, glory to God. Kita-kita ta sa next na po nato nga sambingay. God bless.